Ang pasyon sa atong Ginoong Hesukristo sumala ni Lucas. Sa pag-abot na sa takna, mitambong si Jesus sa kanaanan uban sa mga apostoles. Ug miingon siya kanila, Dako kaayo ang akong tinguha sa pagkaon uban kaninyo niining panihapon sa pangilin sa pagsaylo sa dili pa ako magantos. Kay sultihan ko kamo nga dili na gayud ako mukaon niini hangtod nga himuon kini didto sa gingharian sa Dios. Unya gikuha ni Jesus ang kupa ug nagpasalamat siya sa Dios ug miingon, Dawata kini ug bahina ninyo. Kay sultihan ko kamo nga sukad karon dili na ako moinom niining bino hangtod nga moabot ang gingharian sa Dios. Unya gikuha niya ang pan ug nagpasalamat siya sa Dios. Unya gipikas-pikas niya kini ug gihatag kanila nga nag-ingon, Mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo. Buhatan ninyo kini agig paghandom kanako. Human sa panihapon, gikuha usab niya ang kupa ug nagpasalamat siya sa Dios. Gihatag niya kini kanila ug miingon siya, Kining kupa mao ang bag-ong kasabutan sa Dios. Tiniman-an sa akong dugo nga giula alang kaninyo. Apan angay ninyong hibaluan nga ang nagbudhi kanako ani adinhi mitambong sa lamesa. Kay mamatay ang anak sa tao sumala sa pagbuot sa Dios, apan pagkaalaot ni adtong tao nga nagbudhi kaniya. Unya nagpanguntan anahi sila kung kinsa kaha kanila ang magbudhi kaniya. Unya naglalis ang mga tinun-an kung kinsa kanila ang isipon nga labing dako sa tanan. Ug miingon si Jesus kanila, Ang mga hari niining kalibutana nagmando sa ilang mga ginsakupan ug ang mga punuan gitawag og mga dangpanan sa mga tao. Apan ayaw ninyo kini buhata. Hinunua, ang labing dako kaninyo kinahanglan magpakasama sa kinamanghuran ug ang pangulo kinahanglan magpakasama sa sulugoon. Kinsa man ang labaw ang gisilbihan ba sa pagkaon o ang nagsilbi kaniya? Ang gisilbihan gayod. Apan ako ania nagsilbi kaninyo. Miunong kamo kanako sa tanang mga pagsulay nga akong naagian. O gingon nga ang akong amahan naghatag kanako og katungod sa paghari, himuon ko usab kaninyo ang samang kasabutan. Mangaon kamo og manginom didto sa akong lamesa sa akong gingharian og manglingkod unya kamo sa mga trono aron paghukom sa napulog duha ka banay sa Israel. Simon, Simon, pagbantay. Si Satanas gitugutan sa pagsulay kaninyong tanan ingon sa usa ka mag-uuma nga maglain sa trigo gikan sa uhot. Apan nagampo ako alang kanimo Simon aron dili mabuntog ang imong pagtuo. Og kon mahibalik na ikaw kanako, kinahanglan lig-unon mo ang imong mga igsuon. si Pedro mitubag, Ginoo, andam ako pag-unong kanimo hangtod sa bilangguan ug sa kamatayon. ug miingon si Jesus, Sultihan ko ikaw, Pedro, nga dili mutuktugaok ang manok niining adlawa sa dili mo pa ako ilimod sa makatulo. Unya miingon si Jesus kanila, Sa dihang gipadala ko kamo kaniadto nga walay dalang puyo ni puntil ug walay sandalyas, may nakulang ba kaninyo? Wala gayud. mitubag sila. Apan karon, Miingon si Jesus,
Ang adunay puyo o puntil, kinahanglan magdala niini. Kadtong walay espada, kinahanglan nga ibaligya niya ang iyang kupo ug ang halin ipalit og espada. Kay sultihan ko kamo nga ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon, gitipon siya sa mga kriminal, kinahanglan matuman dinhi kanako. Kay ang nahisulat bahin kanako, nagsugod na pagkatuman. Ang mga tinun-an miingon, Tanawa, Ginoo, ani ay duha ka espada. ug mitubag siya. Igo na kana. Milakaw si Jesus, miingon sa iyang nabatasan, miadto sa bungtod sa mga olibo, mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Sa nahiabot na siya dito, miingon siya kanila, Pagampo kamo, aron dili kamo madaog sa panulay. unya mipahilayo siya kanila sa gilayon nga maabot sa paglabay og bato, ug miluhod siya og nagampo. Amahan, miingon siya, Amahan, kung buot ka, kuhaa kining kupa gikan kanako. Apan dili ang akong pagbuot, kun dili ang imo maoy matuman. may mga anghel nga mitungha gikan sa langit, ug milig-on kaniya. Ug samtang nag-anto siya sa ilabihang kasakit, nagampo siya sa labi pa kakamainiton gayud. Nangahulog sa yuta ang iyang singot, ingon sa dagkong tulo sa dugo. Human sa iyang pag-ampo, mitindog siya o mibalik ngadto sa iyang mga tinun-an. Nakaplagan niya sila nga nahikatulog tungod sa hilabihang kasubo. Ug miingon siya kanila, Nganong nangatulog man kamo, bangon og pag-ampo kamo, aron dili kamo madaog sa panulay. samtang nagsulti pa siya, nahiabot ang usa ka panon sa mga tao. Si Judas, usa sa napulong duha ka tinun-an, naguna kanila, ug miduol siya kang Jesus aron paghalok kaniya. Apan si Jesus miingon, Judas, budhian ba di ay nimo ang anak sa tao, pinaagi sa usa ka halok? sa dihang nakita sa mga tinun-an ni Jesus, nga kauban niya kung unsa ang mahitabo, miingon sila, Ginoo, ipanigbas na ba namo ang among mga espada? ug usa kanila mitigbas sa ulipon sa Pangulong Pari, ug naputol ang iyang tuong dalunggan. Apan si Jesus mitubag, Husto na. ug gihikap ni Jesus ang dalunggan sa ulipon ug giayo siya. Unya mingon si Jesus sa mga kadakuan sa mga pari ug sa mga opisyal sa mga gwardiya sa templo, ingon man sa mga punuan sa mga Hudeyo, nga miadto didto aron pagdakop kaniya. Tulisan ba ako nga kinahanglan magdala pa kamog mga espada o mga puspos sa pagdakop kanako? Matag adlaw uban ako kaninyo didto sa templo ug wala ninyo ako dakpa. Apan kining taknaa inyo ug sa gahom sa kangitngit. Unya gidakop nila si Jesus ug gidala ngadto sa balay sa Pangulong Pari, ug misunod si Pedro nga nagpaantaw. Sa taliwala sa wanan, may hinaling nga kalayo, ug mitipon si Pedro sa mga naglingkod libot niini. Sa pagkakita sa usa sa mga babaeng sulugoon kang Pedro, nga naglingkod duol sa kalayo, mitutok siya kang Pedro ug miingon, Kining tawhana, kauban usab niya. apan gipanghimakak kini ni Pedro nga nag-ingon, Babay, wala gani ako makaila kaniya. wala madugay may usa ka tawo nga nakamatikod kaniya ug miingon. Ikaw usab, kauban nila. Apan mitubag si Pedro, Dili dili ako kauban nila. unya paglabay sa may usa ka takna, dihay laing tawo nga miingon, Walay duha-duha, kining tawhana kauban gayud niya, kay taga Galilea usab siya. apan mitubag si Pedro, Uy, wala ko'y kalibutan sa imong gipanulti. samtang nagsulti pa siya, may manok nga mituk tugaok, milingi ang Ginoo ug mitutok kang Pedro,
ug nahinumdum si Pedro sa gisulti sa Ginoo kaniya. Sa dili pa mo tuktugaok ang manok karong adlaw, ilimod mo na ako sa makatulog. Migula si Pedro ug mihilak sa labihang pagbasol. Unya gibugal-bugalan o gibunalan si Jesus sa mga tawo nga nagbantay kaniya. Gitaptapan nila ang iyang mata o gipangutana siya. Tag-ana, kinsay nagbunal kanimo? Ug daghan pang gisulti nila sa pagpanamastamas kaniya. Sa pagabuntag na, nagtigom ang mga punuan sa mga Hudiyo ug ang mga kadakuan sa mga pari, ingon man ang mga magtutudlo sa balaod ug gidala si Jesus ngadto sa ilang labawng hukmanan. Sultihi kami. Miingon sila, Ikaw ba ang Mesiyas? mitubag siya. Konsultihan ko kamo, dili kamo mutuo kanako, og kon pangutanon ko kamo, dili kamo mutubag. Apan sukad karon ang anak sa tao maglingkod sa tuo sa Dios nga labing gamhanan. Og miingon silang tanan, Nan, ikaw ba di ay ang anak sa Dios? siya mitubag kanila. Giingon ninyo nga ako ang anak sa Dios. Unya miingon sila, Wala na kita makinahanglan pag mga saksi. Kita mismo nakadungog sa iyang kaugalingong mga pulong. ang tanan mitindog ug gidala nila si Jesus sa tubangan ni Pilato. Ug didto gisumbong nila siya. Sila miingon, Kining tawhana, hisakpan namo nga nagpasalaag sa atong mga tao ug nag-awhag kanila sa dili pagbayad og buhis ngadto sa emperador ug miangkon nga siya mao ang Mesiyas, usa ka hari. si Pilato nangutana kaniya. Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Si Jesus mitubag. Giingon mo. Unya miingon si Pilato sa mga kadakuan sa mga pari ug sa mga tawo. Wala ako'y nakaplagang katarungan nga silutan kining tawhana. Apan misamot hinuon sila sa pag-ingon. Nagpasiugda siyag kagubot sa mga tao tungod sa iyang pagtulunan. Nagsugod siya sa Galilea, unya milibot sa tibuok Hudiya, ug karon ania na dinhi. Sa pagkabati ni Pilato niini, nangutana siya. Taga Galilea ba kining tawhana? Ug sa pagkasayod niya nga si Jesus gikan diay sa dapit nga gimanduan ni Herodes, gipadala niya si Jesus ngadto kang Herodes nga didto sa Jerusalem niadtong panahona. Nalipay pag-ayo si Herodes pagkakita niya kang Jesus, kay nakabalita naman siya mahitungod kaniya ug dugay na siyang nagtinguha pagpakikita kaniya. Labot pa niini, nangandoy siyang mutan-aw kang Jesus nga maghimog milagro. Busa gipangutanan ni Herodes si Jesus bahin sa daghang mga butang, apan wala gayud motubag si Jesus. Miduol ang mga kadaguan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod ug mipasakag bugat nga mga sumbong batok kang Jesus. Unya gibugal-bugalan siya ug gibiyay-biyay ni Herodes ug sa iyang mga sundalo. Gisuluban siya nilang harianong biste ug gipadala balik kang Pilato. Niadto gayong adlaw, nagkahigala si Herodes ug si Pilato. Kaaway sila kaniadto. Unya gipatawag ni Pilato ang mga kadaguan sa mga pari, ang mga punuan ug ang mga tao ug giingnan sila. Inyong gidala kanako kining tawhana ug miingon kamo nga nagpasalaag siya sa mga tao. Giimbestigar ko siya dinhi sa inyong atubangan. Apan nakaplagan ko nga dili siya sad-an sa bisan unsa sa mga daotang butang nga gisumbong ninyo batok kaniya. Si Herodes wala usab makakaplag kaniya nga sad-an kay siya gipadalaman niya pagbalik kanato. Walay nabuhat kining tawhana nga angay silutan sa kamatayon. Busa ipalatos ko lang siya ug unya
buhian. Apan misinggit ang tibuok pundok sa mga tao. Patya siya, si Barabas maoy buhii. Si Barabas gibilanggo gumikan sa usa ka kagubot nga nitabo sa syudad. Ug tungod kay siya nakabuno man. Buot si Pilato nga buhian si Jesus. Busa misulti siya pag-usab ngadto sa mga tao. Apan misinggit sila pagtubag kaniya. Ilansang siya sa krus. Ilansang siya sa krus. Sa ikatulo kahigayon miingon si Pilato kanila. Apan unsabay sala nga nahimo niya. Wala ako'y nakaplagan bisag unsa nga angay silutan sa kamatayon. Ipalatos ko siya ug unya buhian. Apan may padayon sila pagsinggit ug kusog kaayo nga si Jesus kinahanglan gayud ilansang sa krus ug milampos gayud sila sa katapusan. Busa gipahamtang ni Pilato kang Jesus ang silot nga ilang gipangayo. Ug gibuhian niya ang tawo nga ilang gipili, ang gibilanggo tungod sa pagpaggubot ug sa pagpatayg tawo, ug gitugyan niya si Jesus ngadto kanila aron buhaton nila kaniya ang ilang gusto. Samtang gidala nila si Jesus, gikasugat nila ang usa ka tawo nga ginganlag Simon nga taga Cirene nga nagpadulong sa syudad gikan sa Banika. Gidakop nila siya og gipapas-an sa krus ug gipasunod kang Jesus. May dakong panon sa mga tawo nga misunod kang Jesus ug pipila kanila mga babay nga naghilak ug nagminatay tungod kaniya. Ug milingi si Jesus kanila ug miingon, Mga babay sa Jerusalem, ayaw ako ninyo hilaki, kundili hilaki ang inyong kaugalingon ug ang inyong mga anak. Kay moabot ang mga adlaw nga moingon ang mga tao, bulahan ang mga babay nga dili mga anak, ug ang mga babay nga wala makapanamkon ug wala gayod makapasuso og mga bata. Mao kadtong panahona nga ang mga tao moingon sa mga bukid, pangatumpag kamo kanamo ug ngadto sa mga bungtod, tabuni kami. Kay kun kining mga butanga gibuhat na sa lunhaw pa ang mga kahoy, unsa kahay mahitabo kun kini laya na. Nagdala usab sila og laing duha ka tawo nga pulos kriminal aron patyon uban kang Jesus. Sa pag-abot nila sa dapit ng nganlag ang kalabera, gilansang nila si Jesus ug ang duha ka kriminal, ang usa diha sa iyang tuo ug ang usa diha sa iyang wala. Unya mihingon si Jesus, Amahan, pasaylua sila kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. o gibahin-bahin nila ang iyang sapot, pinaagi sa ripa. Nagtindog dito sa mga tao nga nagtanaw. Samtang nagbugal-bugal kaniya ang mga kadaguan sa mga Hudiyo nga nag-ingon. Giluwas niya ang uban, paluwas siya sa iyang kaugalingon, kung siya ang Mesiyas nga gipili sa Dios. Gibugal-bugalan usab siya sa mga sundalo. Miduol sila og gibunalan og gitunulan siyag bino og miingon. Kung ikaw ang hari sa mga Hudiyo, luwasa ang imong kaugalingon. Sa ibabaw sa krus, gisulat nila kining mosunod, kini siya mao ang hari sa mga Hudiyo. Unya, usa sa mga kriminal nga nagbitay dito, mibugal-bugal kaniya. The new Axe Effect. Smell ready for any vibe. The new Axe Effect. Dili ba ikaw mao ang Mesiyas? Luwasa ang imong kaugalingon ug kami. Apan, gibadlong siya sa iyang kauban nga nag-ingon. Wala ka ba mahadlok sa Dios? Kita ani adinhi gisilutan sa maurang silot. Apan ang silot kanatong duha angay kanato. Kay gisilutan man kita sibo sa atong nabuhat, apan siya walay sala. Og miingon siya kang Jesus. Jesus, hinumdumi intawon ako kung maghari ka na. Miingon si Jesus kaniya.
Sultihan ko ikaw karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. Mga alas 12 ang takna sa diyang mihunong pagdanag ang adlaw ug mitabon ang kangitngit sa tibuok kayutaan hangtod sa alas 3 ug napikas ang tabil didto sa templo. Unya misinggit si Jesus pagkusog. Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Human siya makasulti niini, namatay siya. Mangluhod tas makadiyot. Manindog. Ang opisyal sa mga sundalo nakakita sa nahitabo ug gidayig niya ang Dios sa pag-ingon. Tinuod gayud nga siya maayong tao. Sa dihang nakakita sa nahitabo ang mga tao nga nagtapok didto aron pagtan-aw, na mauli silang tanan nga namukpok sa ilang mga dughan. Ang tanan kaila ni Jesus, lakip ang mga babae nga misunod kaniya, sukad sa Galilea, nagpaantaw didto aron pagtan-aw ni ining mga butanga. May tao nga ginganlag Jose nga taga Arimatea, usa ka lungsod sa mga Hudiyo. Maayo ug dungganan siya nga pagkatao ug nagpaabot sa paghari sa Dios. Ug bisan tuod sakop siya sa labawng hukmanan sa mga Hudiyo, wala siya muuyon sa ilang hukom ug sa ilang gibuhat. Miadto siya kang Pilato ug gipangayo niya ang lawas ni Jesus. Unya gikuha niya ang lawas gikan sa krus ug giputos niya habol nga lino ug gibutang sa usa ka lubnganan nga gilungag diha sa bato. Usa ka lubnganan nga wala pagayod magamit. Adlaw katos ngandam ug hapit na magsugod ang adlaw igpapahulay. Ang mga babae nga misunod kang Jesus sukad sa Galilea, mikuyog kang Jose ug nakita nila ang lubnganan ug giunsa paglubong dito ang lawas ni Jesus. Unya na mauli sila ug ilang giandam ang mga pahumot ug ang mga gidihog sa iyang lawas ug ang mga igdidihog sa iyang lawas. Ni anang adlaw igpapahulay na mahulay sila, sumala sa gisugo sa balaod. Mga pag-ampo sa katawhan. Manglingkod. Mao kadto ang pasyon sa atong Ginoong Hesukristo nga kapoy atong tuhod ug barog basa, no? May na lang ng kapoy tagbarog og pagpaminaw kaysa kita gyud maoy gipahamtangan sa maong hitabo. Pero kung atong tanawon ang ebanghelyo, hapil ng unang pagbasa, ikaduhang pagbasa ug ang salmo, pangandaman na gidto ni Hesus pag-ayo. Kaysa unang pagbasa, gitag-an naman daan nga ang Mesiyas kinahanglan ipatara niya ang iyang lawas sa mudagmal, mo luwa, mo tamparos, mularot siyang bungot ug mo patay niya. So nangandam na si Jesus ana, kay siya man ang Mesiyas, kahibaw man siya. Nya nahibaw sad si Jesus nga inigabot anang pag-antusa murag wa nay Ginoo. Mo nang nakaingon ta sa tubag sa Salmo, nakaingon siya ba? Diyos ko, sumpay ito? Diyos ko, nganong imo kong gibiyaan. Pero nahibaw sad si Jesus, kay Ginoo man siya, nga mahitabo sad ang ikaduhang pagbasa, nga tungod sa iyang pagpaubos o pagsunod isip sulugoon, aron mahimo siyang mura og sulugoon gyud matinumanon hangtod sa pagkamatay sa cross,
madawat pod niya ang ngalan nga taas kaayo nga ang tanang mga binuhat sa langit, yuta ug ilawom sa yuta muluhod siyang atubangan. O kining atong gibasa nga iyang pasyon sumala ni San Lucas mao ni ang summary sa tanan nga iya nang nahibaw-an, iyang gi-actualize. Gi-actual ba? Nakita sa dinhi sige tag simba, ako sige sa kugmisa, daghan na kay tag nahibaw-an ang pag-actualize lang ani. So iguli ros inyo tamparusada ng inyong kuyog sa balay. Kamo mga asawa, ludi og tamparusa ng inyong bana. Nya mo inyong bana, nganong gibuhat man nimo siya? Buhata sa nangarin ako. Ninig tamparos po niya nimo, kulatahon sa kaniya, moingon dayon ka. Saman. Diyos ko, nganong imo kong gibihaan, patid-patira pag-isimbanab, biya-biya ka diya, nganong mangalit kag pangulatan akong animala ka, ana, nya, hapit na kanya patya, moingon dayon ka, sa imong mga kabot, itugyan ko ang akong espiritu. Naigdayon yung kabugto sa imong lawas niya, dong gajoke-joke rabitaw ko Ano ba? Di ba, muluhod ng imong bana sa imong kiliran. Muluhod ba? Nga magsige na nagpangayog pasaylo o natuman ang ikaduhang pagbasa nga ang tanang binuhat muluhod sa imong kiliran. Di man siya muluhod sa imong atubangan kaya naghigda naman kapatay naman ka. So ana lagi sa imong kiliran. Nya inyo nang buhaton. Nganlan kag buang. Oh, nayabag na. Unsa man sa nang gitudloan ang paria diha? Yabag naman na. Dili na mo ipag-actualize ha. Yabag yun mo kung anaon. Ang sakto mao kini. Matod pa ni Jesus katong naglalis ng iyang mga tinunan kinsay labaw kanila, niingon dayon siya, kinsa ninyo ang gustong mahimong labaw sa tanan, kinahanglang mahimong sulugoon sa tanan. So kung ikaw ginikanan gusto kang mulabaw sa imong anak, kinahanglan mahimo kang sulugoon sa imong anak. Ikaw bana, gusto ka nga labaw ka sa imong asawa, kinahanglan sulugoon ka sa imong asawa. Pare, gusto kong mulabaw ninyo, kinahanglan mahimo kong sulugoon ninyo. Di ba? O na, sugoon na ko ninyo, pader, pamaligya, dihagslat, baligya sa ko. Niya kamusad, gusto sa mong mahimong labaw, mahimo gyud mong inila, magpakasulugoon sa mos pare. O naingos pare, pamalit mong slat, palit sa mong slat. Tawanam ko'y kwarta pa dir, palit lang, hantod ka mamatay. O na kay kaon. O di ba? Niya, okay mo ana, dili. Ana o ana? Giko na ba? Daghan kayong wag mo angkon. Liwat mong hudas, mga hudas mo, kamo mo'y mo patay sa Ginoo. Kana mga tao, mga tagas kay garbo, muna mo patay sa Ginoo. Muna karon na atay mga gipanghimong mga apostoles. Ato na nislang sugdan karon og bendisyon nya inigumag bendisyon nato, suguon na ni sila nga magpakasulugoon sa pare. Nya mangadto ni sila sa inyong balay, nya mga balay suroy-suroyo na dinhis pitibok parokya, ang mudawat nila nidawat sa Ginoo og sa pare. Nya magdadam na sila box no. Ingo mas Kristos una sa una gisugo ta mo nga ay na mo pagdalag puntil o puyo, pero karon pagdala na mo. Amo na na sila. Kaysa di ba ingon man to diri sa kuan atong gospel sa una gisugo ta mo ay mo pagdalag puntil, pero karon suguon ta namo. Nga naman kay pahulgo na mo kolekta. Ana ra ninyo god. Pero kani pag-actualize mo importante ha. Pag-actualize labi na gyud ang pagpasaylo sa nagpasakit kanato. Karong si Manaha magsugod na ang atong tinag-as nga mga pagbasa. Dugay mahuman ang atong selebrasyon. Nayuban magsigig tan-aw sa rilo. Unsa pa kaning orasa ron mahuman sa orasa mahuman.
ay mo pagsigtanaw sa inyong relo, kay basin sa relos Ginoo, usa na lang mo kaadlaw. Oh, di mo muhago dinhig paminaw, basin og igabot didto di nasad mo paminawon sa Ginoo. Muuna kaglakaw, masig anha ra kas unahan, maimpas. Oh, si Kristo gani nabuutan kayo, gidakop pagka alas 12, impas naman pagka alas 3 sa sunod adlaw. Nabuutan kayo, Ginoo pag ito, kamo pa kaha. Labi na mo mga tiwasunog now. Apil na ning diya sa kong kilid. Oy, di ta magsigig apas aning kalibutan na mamiya ta dinhi. Matod pa ni Kristo karon dayon giingnan to niya katong tulisan nga nagpaubos. Karon dayon kuyog kanako sa paraiso. Tu aday paraiso nga naghuwat nato. Kadto mo'y importante, dili ni dinhi, no? Sige.